Praise God. Mayong buntag sa tanan ng Igsoon. Amen. Kinsumay malipayon nining adlaw. Hallelujah. Amen. Kinsa excited mga Igsoon. Amen. Hallelujah. Hindi sila excited ha. Dispiras lang bro. Dito ang mga tao karon mga Igsoon. Minaw. Sagapong adlaw samtang akong gitanaw ang palibot Igsoon. Akong gipamalandongan ba ang palibot sa akong barangay. Akong nabantayan na medyo ang mga tao mura og hilom. Unya kargado og paminaw. Hilom na minaw ug unsay mga pangitabo. Excited sila sa ilang yuna-huna. Amen? Amen. Pero mga Igsoon, dili ko magsulti mahitungod anang mga butanga ay lumalabay ra na Igsoon. Tingali ang uban nga mga tao, dili kadto sila mga trabahoan. Tungod kay busy sila niya ng mga panahon na karong adlaw. Pero wala man ta naepektahin mga Igsoon. Bisag ingon ani ang daga ng ining mga adlaw atong giuna ang Ginoo. Amen. Tingali ang uban nga mga Kristohanon posible nga di ko mubiya sa kong balay kay basig na imo adto dito nagdalhan ko og sobre. Nya wala ko diha ko kadawat. Pero salamat sa Ginoo mga Igsoon nga ang atong mga kasing-kasing, ang atong kahibalo mahitungod sa pag-alagad sa Ginoo, dili nato ikabaylo sa mga butang nga lumalabay. Amen. Lumalabay ra mga Igsoon. Mayro bagdako, pwede ngagmaya ra. Muna salamat sa Ginoo nga nining adlaw. Atong nasinati ang Dios sa tibuok semana, tingali dunay mga sitwasyon nga medyo mura dili angay. Mura dili angay pasalamatan pero tungod kay dunay tay kaalam kahibalo, dugay na ta mialagad sa Ginoo, makahimog gyapon ta sa pagpasidungog sa Ginoo. Hallelujah. Praise the Lord. Magampo sa tayo sa kamahan nga langit no. Amo kang giday ipasalamatan ng mga rasa. Tungod kay takos kang simbahong, takos kang pasidungga. Kung angayan ka nga ibayaw sa among taliwala. Nining mga orasa o Diyos niya kami nagapadayon, nga nagaduol diyan kanimo, pinaagi sa pagpamalandong, pagpaminaw sa inyong mga mensahe. Salamat o Diyos nga ang among mga kasing-kasing malipayon nga mudawa sa imong mga mensahe ning adlaw. Usamahan dayon ka na mo. Salamat kayo nga samtang gabi magapadayon ang imong pagpamuno sa magapadayon, uban ang imong proteksyon sa among mga kinabuhi, uban ang kalipay nga magasalod sa mga mensahe ning adlaw. Sa dayon ka na mo Dios, amo kang pasalamatan sa gamhanan na pangalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen. Sa makausama yung buntag sa tanan. Amen. Ato mabrihan ang atong mga Biblia mga Igsoon. Atong oras 15 minutos para alas 10. Paningkamutan tali may ison nga mahumanin og alas 6 ako. Guys, alas 10. Mo pundo man hindi kay taas. Alas 10:15 o 20 minutos. Mula na atong i-focus sa tunghunahon. Dili nato i-focus sa mga mutang na lumalabay na ining mga panahon. Atong i-focus ang atong hunahon na igsoon diha sa mga butang espirituhan. Kaya diha sa espirituhanong mga butang adunay daghan nato nga maani nga mga butang espirituhanon. Hallelujah. Okay, atong ablihan ang atong mga Biblia mga igsoon. Ini sa Mateo.
Kaya ito naging nga convention mga iso. Naging nga convention. Doon ay mga butang na akong nabatunan. Doon ay mga mensahe nga akong nakita, nanindot kayo ng mga mensahe. Tanang nga mga mensahe nindot, pero doon ay butang, doon ay mensahe na pinasahe nga akong na kuha iso dito sa Mount Convention. No? Kung kay daghang mga butang, nag-isulti sa iyang mga alagad, kaya dili daghan kayo mo masabtang, pero doon lagi mga butang nga imong hinumduman, mahitungod sa mga mensahe sa Ginoo. No? At man dito, Pastor Sam, Pastor Abibit, Pastor Igo, ako, si John Mutasan. Pero posible nga lang nagkalahi-lahi ang among dunay nasabtan ng mga mensahe. So, wala nga mag-isgot ko ani ng mga mensahe sa mubo lamang ng mga gutloy doon. Mateo 21. Chapter 1 verse 3. Matthew chapter 21 verse 1 to 3. Mateo 21 1 ngadto sa 3. Akong pagabasahon mga igsoon nga mo. Sunod lang mo sa inyong mga mata, sa inyong mga Biblia. Matupad diri ang mga igsoon. Sa duol na sila sa Jerusalem, umiabot na sa Betpahi, sa bukid sa mga olibo, gipauna ni Jesus ang duha sa iyang mga tinunan, giingnan niya sila, pangadto kamo sa baryo nga anaa sa unahan, ug makita ninyo ang usa ka asno nagihigot uban niini ang nati niini. Tangtangi sila sa ilang higot. Ug nandi ka na ko. Sa 3 nagingon. Ug kung may mubadlong ka ninyo, ingna siya nga nagkinahanglan niini ang Ginoo. Aron ipadala dayon niya ang asno ug ang nati. Ato ning timahan mga igsoon. Ang Dios adunay panginahanglan. Kitang tanan mga igsoon, kamo, ako, kitang tanan nga aniya karon, dula tay daghan nga mga pagpanginahanglan. Tingali kung mag-isgot ang pagpanginahanglan mga igsoon, grabing daghan. Nagkinahanglan ko salapi, nagkinahanglan ko nindot nga bisti, nagkinahanglan ko og nindot nga relo, nagkinahanglan ko og nindot nga unsa nga mga butana, nagkinahanglan ko og nindot nga balay. Daghan ang atong panginahanglan. Amen ba mga igsoon? Kitang tanan daghan tag mga pagpanginahanglan. Pero dili lang day kita adunay daghan nga mga pagpanginahanglan. Bisan pa si Ginoong Hesus. Bisan pa ang Dios nga atong gialagaran, aduna siya mga pagpanginahanglan. Mura ato ning itibahan igsoon nga ang Dios adunay pagpanginahanglan. Unsa man mga butang gikinahanglan. Kay ang pagpanginahanglan sa Dios mga igsoon, diha sa mga butang espirituhanon, mga butang espirituhanon mga igsoon, kining mga tao nga nagkinahanglan nga muduol nga kang Ginoong Hesus. Sa dili pa tayo padayon sa pagkisgot ana mga igsoon, atong tan-awon kay matod pa dito sa Pilipos chapter 1 verse 6 nga ang gisugdan sa Dios dili pwedeng tapuson, kundi humanon sa Dios ang iyang gisugdan diha sa atong kinabuhi. Amen?
Kung tanaw na ito mga igsoon sa panahon ni Saulo, nga wala pa siya sugdi paggamit sa Dios sa iyang kinabuhi. Kabantay mo ni Saulo mga igsoon, mo na gitawag na ito karon og si Pablo, si Saulo. Pero sa diha nga wala pa sugdi pagpamuhat sa Dios sa iyang kinabuhi, unsay mga pangitabo. Di sa nato isgutan kung atong gibasa igsoon. Tanaw na to ang kinabuhi sa usa ka tawo nga din wala pa sugdi sa Dios pagpamuhat iyang kinabuhi. Tanaw na to sa buhat mga igsoon. Kaya na itong oras taas pa tayo. Matod pa din sa buhat chapter 8. Okay, kung basahon mga igsoon sa 1 o sa 3. Niya na gayong adlaw, nagsugod ang mapintas nga paglutos batok sa iglesia sa Jerusalem. Ang tanang mga magtotoo gawa sa mga apostoles nagkatibuloan ngadto sa malalawigan sa Judea o sa Samaria. Muna gihimo balit ni Saulo o Pablo sa katong sa bagong tugon dili sa bagong gibasa dato mga igsoon. Ang gihimo ni Saulo o Pablo nga mga panahon na ang iyang gihimo mo igsoon mao ang mapintas nga mga paglutos ngadto sa tanan nga mga magtotoo sa laktod nga mga istorya mga Kristohanon nga nagsunod diha kang Ginoong Hesus. Iyang pandakpon, iyang prisuhon, iyang bunalan, iyang patyon. Mao na ang kinabuhi ni Saulo sa unang panahon. Nga wala pa sugdi sa Dios pagpamuhat ang iyang kinabuhi. Kaya bato palagi na ako dito mention sa Filipos, nga ang gisugdan sa Ginoo iya yung tapuson dinhi nato mga igsoon. Okay. Atong tanawon mga igsoon dinhi sa buhat ng maura gihapon nga Biblia mga igsoon. Buhat 19 o 20. Matod pa diri ang mga igsoon. Dili 19 mga igsoon. Buhat 19 20 ngadto sa 23. Matod pa diri sa akong Biblia mga igsoon. Murag sa magaw akong mata mga igsoon. Okay akong basahon. Miadto dayon kinsay mong basa sa igsoon, kamo ko ibasa igsoon be. Buhat 9 magsugod sa 20 ngadto sa 23. Giadto dayon siya sa mga sinaguga o nagsanyaw na si Jesus. Mao ang anak sa Dios. Amen. Ang tanan nga nagadungog kaniya natingala og nangutana. Dili pa mauman kini siya kadito sa Jerusalem? Nga naglutos niya atong nagsangkit sa ngalan ni Jesus? O dili ba mianiman siya aron pagdakop o pagdala kanila ngadto sa mga kadagkuan sa mga pari? Apan mudugang Ginoon ang pagkamainiton ni Saulo ug lig-on kaayo ang iyang mga pagkamatuod nga si Jesus mao ang Mesiyas. Tungod niini wala makatubag kaniya ang mga Hudiyo nga nagpuyo sa Damasco. Sa paglabay sa daghang mga adlaw, naglaraw ang mga Hudiyo sa pagpatay kang Saulo. Apan nahibaluan kini ni Saulo. Iatangan nila siya sa mga gangaan adlaw o gabi aron ilang patyon. Apan usa niya anak kagabi ikuha si Saulo sa iyang mga sumusunod o gitunton nila siya sulod sa bukad gikan sa itaas sa parilyo. Amen. Hallelujah. Unsay giingon mga igsoon? Sa pagsugod na sa paghimo, pagbuhat, pagpamuhat ngadto kang Saulo, unsay iyang gihimo, miadto siya sa sinaguga. Unsay iyang gihimo, nagpamatuod siya sa pangalan ni Ginoong Hesus. Sa diha nga gisugdan na siya sa Ginoo, nagwali siya sa pulong si Ginoo.
Umatod pa dito sa Filipos 3 mga igsoon. Sa Filipos 3, verse 13 to 14, matupad nagdagan ako diretso gayud sa dag-anan. Nga ang buot ni pasabot daga padayon samtang nagsugod pagpamuhat ang Diyos sa iyang kinabi, nagapadayon siya sa pagpamuhat hangtod sa katapusan sa iyang kinabuhi mga ito. Muna nga, yan ang mga panahon na ang mga tao, mga kaparian ang mga panahon na nagplano sila nga patyon si Saulo mga ito. Makainutaon sa may kalambitan sa atong gibasa nga sa Matthew 21 chapter 1 to 3, mahitungod sa kining gisugdan sa pagpamuhat sa ilang niya nagapadayon atong isbutan mga iso mga iso. Balikan na to ang Matthew. Balik sa mga iso. Matod pa nila. Ang hinubay sa kasulatan nga itong gibasa, nagayon diriya, sa doon na sila sa Jerusalem, ug miabot na sa Bethany sa bukid sa mga Olivo, di pauna ni Jesus ang duha niya ka mga tinun-an. Iyang gisugo mga igsoon. Iyang gisugo ang duha niya ka mga tinun-an. O mapapad diriya, giingnan nila sila. Pangadto kamo sa baryo nga anaa sa unahan. Ug makita ninyo ang usa ka asno nga gihikot uban ang napinili. Tantangi sila sa ilang higot ug dan-a nganhi kana. Unsa may buti pasapot ani mga iso. Diha sa mga butang espirituhanon sa atong mga kinat. Unsa may buot, unsa may kaaplikar nato ani mga iso. Ato may baluan nga iyang mga tinun-an, iyang gitudluan kung saon pagsulti mahitungod sa iyang pangalan. Mula iyang gisugo ang mga tinuan pag-adto dito dapit sa baryo. Ni amanda kani sa baryo Limon. Adto dito sa baryo Sumahay. Ya, Popig Daolan baka. Unya pag-abot mo dito makita nimo ang usa ka asno nga gihigot. Kung sa may buot ipasabot ini mga iso kaning nahikot gitan. Uban ang iyang gamay nga kauban. Nga ang buot ipasabot nga akong nasabtan igsoon samtang nagapamalandong ko, samtang mga pagparayag sa Dios sa iyang mga mensahe. Si Ginoong Hesus nagsugo siya sa iyang alagad nga muadto na nang dapita sa barangay. Nga ang buot ipasabot mga igsoon nga badbaran ang usa ka asno nga gihikot dinha sa posibleng nga kahoy. Unsa may buot ipasabot nini mga igsoon nga atong ma-aplikar diha sa mga butang espirituhanon nini mga panahon. Nga ang buot ipasabot mga igsoon nga sa atong espirituhanon nga bahin, ang usa ka asno nga dakong asno nga gihigot ngadto sa kay usa ka tawo nga din nagapo siya diha sa mga butang espirituhan. Usa ka tawo nga naa sa buhat nga dili maayo at tubangan sa Ginoo. Mura nagsugo si Ginoong Hesus sa iyang mga alagad nga adtuon dito aron tangtanon. Pero dili buti pasabot nga ang iyang mga tinunan mao'y mutantang sa mga butang espirituhan, kundi gigamit ang mga tinunan sa pagsulti mahitungod sa pulong sa Ginoo. Nga nining mga panahon ng mga kaigsunan, gisugdan na sa Dios ang atong kinabuhi. Amen? Gisugdan ta, nangalagad na ta sa Ginoo. Pero dunay mga panahon nga diha sa itong pagpangalagad sa Ginoo matod pas termino lagi usahay nga may bakasyon. Pero dili buti pasabot mga igsoon nga muhundang kadihang panahon na. Kung dili mo padayon ta
Kay gisugdan naman ang si Ginoo. Kay sa panahon sa Naomi mga igsoon, kung ang basahan dito sa Ruth chapter 1. Kini si Naomi mga igsoon, doon na siya'y pamilya. Doon ay pamilya, doon ay sa kabana o duha ka anak na lalaki. Gikan sa dapit nga gibutangan sa Ginoo kanila, kanang gisugdan sila ba? Nagapamuhat na ang Dios sa iyang kinabuhi uban sa tibok niyang pamilya. Ya pagabot niya ng mga panahon na, kung imo lang basahon mga igsoon, may abot ang lisod o krisis sa panahon sa ilang ipoyan. Palagan doon ay El Nino o La Nina baka na walay mga pagkaon anang mga panahon. Pag-abot sa mga panahon, mihawa sila sa dapit nga gibutangan sa Dios sa ilang kinabuhi. Mibalhin sila ngadto sa Moab uban ang tibok niyang pamilya. Pag-abot sa mga dapit mga igsoon, pipila lamang ka mga adlaw o panahon, namatay ang bana ni Naomi na ng mga panahon na. Namatay mga igsoon, yung sa kalantoy ang bana mga igsoon, nakalimot ko sa bana ni Naomi. Basta namatay ang iyang bana. Kunya ang iyang duha ka anak na lalaki, naghihingan lang og si Malon og si Juan. Kalimot niya itong isa ka panahon. Pagkabot na ng panahon ng mga ison, namatay ang iyang bana, namatay ang iyang duha ka anak na lalaki, ug nahimo siyang balo, uban sa iyang mga binaji nga duha, katong si Ruth ug si Orpa. Muna sila ang mga binaji ni Naomi. Pag-abot sa panahon, sa iyang kinabuhi, nagdesisyon siya na mubalik ngadto sa dapit nga din ilang gigikanan. Di nato isgutan ang parti kang Ruth o kang Orpa ison, kay taas na kayo ng mensahe. Ang akong punto nga puhaon ba mga ison, nga si Naomi mibalik sa dapit nga diin mo'y gibutangan sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Ang punto ba diha mga ison nga sa diha nga gisugdan na sa Dios paghimo ang atong kinabuhi, bisan di bakasyon ng pipila ka mga panahon, tingalin na backslide na wala ang imong ganas pag-alagad sa Ginoo, musugutan sa dili, ibalik ta sa Dios sa dapit nga din asa ka dapit ni Sibo sa imong pag-alagad sa Ginoo. Mao na mga kaigsonan, ang mga tao nga ang asno nga nagkahulugan mga igsoon, mga usa ka tao nga nagkinahanglan og kaluwasan. Usa ka tao nga naggapos sa mga butang daotang nga gusto sa Ginoo nga badbaran aron dalhon ngadto sa Ginoo. Nga ang buot ipasabot ang Dios nagkinahanglan. Adunay mga pagpanginahanglan diha sa mga katawhan nga nagkinahanglan og kalawasan pinaagi sa atong mga kinabuhi. Kini kinabuhi ba natin iso? Ang gusto kini atong kinabuhi nga gisugdan paghibo sa Dios nagkinahanglan nga atong himuon. Muna nga dili nato panambabay, dili nato i-ignore ang atong kaugalingon mahitungod niining mga butanga. Kay musubutan sa dili mga igsoon, mao ni ang kamatuoran. Ayaw i-focus, dili nato i-focus ang mga pagpanginahanglan niining mga butang niining kay ihatag ra man sa Ginoo. Kun dili atong i-focus sa mga butang na Diyos nun o langit nun mga igsoon. Grabe ang ihimo mga igsoon. Nga ang gikinahanglan diha mga kanto mga katawan nga gigamit sa Ginoo na kinahanglan og pagkamabinantay. Pero wala man diri sa ato kining usa ka tawo ba kining ang gisugo sa Dios ngadto sa usa ka tawo nga badbaran
ang maong asno. Muna ang isugo sa Dios nga badbaran. Dili mga panahon ng mga igsoon. Dunay mga tao nga bisan dugay na siya mialagan, sa diha nga mukabildo siya sa maong tao, imbis kay hinahinayon unta niya pagbadbad igsoon, iya naman hinong gapusod ug duga. Pero grabe na, tapos na. Mula magbantay ta sa atong mga pinulungan, mga sinultihan, nga dili makapadiskuray, dili makapasirado pagsamot sa mga butang ni espirituano. Kasabtan ko ninyo mga igsoon, kanang buti pasabot ba nga makita sa mga tao ang atong kinabuhi ingon nga nangalagad sa Ginoo. Nga ang atong mga ngawil mugula nga makahatag panalangin ngadto sa tao. Nga di mo hinungdan nga makahinay-hinay nagbadbad sa mga butang nga di maayo nga iyang gihimo. Pero kung ang usa ka tao nga musulti may matuwag nga kanang pananglitan mga dili maayo mga pinulungan, dili maayo nga mga panantaw. Ang salaktod nga pagkasulti so kanang mga pinulungan mga pulos mga matulpanet lagi. Kanang sinultian mga dili maayo at tubangan sa dili Kristohan. Kabantay mo ng mga ito. Mula po nag-amping ko sa akong kaugalingon ko. Mula mag-amping tanta na. Nga diha sa atong pag-alagad ingon nga Kristohano ang atong mga pinulungan ngadto sa dili Kristohano. Kanang panalangin nga muhinay-hinay badbad. Kanang makasabot siya nga ingon anak dayan Ginoo. Ingon anak dayan kinabuhi na usab na dayan kinabuhi. Nga ang buti pasabot na ablihan ba ang iyang mga pangunahuna nga nagapos sa mga butang niining kalibutan. Kung saan pagpadba, mula nga nagkinahanglan nga ang subuon sa Ginoo, kining iyang nasugdan nga iyang pagpamuhat, gikinang magbaton o kining kahibalo, gamiton ang kaalam nga gihatag sa Dios sa atong kinabuhi. Kay kung naang kaalam nga iya sa Ginoo, ang atong himuon igsoon. Kanang kaalam nga Dios nun para ang tawa. Sa simple lang ang pagpakikistorya. Gusto man na, hindi na patadaan daw makita. Isulti mo. Pero imong isulti ka ng mga libak, way lamit ng mga pinulungan. Sultihan ka mo ito. Imong gihinay-hinayan o gapos. Pagdugang ang maong tao mo na ito. So di nun, sige nung Isus na pagbali na. Kita ang gamiton nga mabadbaran ang gapos sa pagkadautang sa usa ka tawo nining mga panahon na. Kita ng gamiton mo butas Ginoo mga ito. Gamiton ta. Sa simple lang ang paggamit sa Dios ako. Simple dili tayo ingon na magwalik ka dito sa ila. Simple lang. Ipakita nga ikaw tinuod ka nga Dios nun o Kristohan. Amen. Moro na siya. Ipakita nga nausab imong kinabuhi. Ipakita nga nausab ang imong sinultian. Uy, kinis dudoy sa una, grabe man ikahin malikat, grabe man ikatabian, mura man ibakba o babae. Karang dili na. Medyo mura nausab na, dili kay medyo mura nausab na. Yung ana ang gusto nga mahitabo sa Dios sa atong kinabuhi. Kahit kinsa man ang mubadbad sa mga tao nga naggapos. Katong mga unbeliever, katong mga tao nga nawalas pag-alagad sa Ginoo, wala natin mga panlantaw sa mga butang espirituhan. Kundili, ang ilang mga panlantaw, ang ugma, ang masulod, ang ugma sa ilang kinabuhi o sa iyang pamilya. Sakto man ako. Pero dili yun maiwit ang Ginoo. Amen? Ingon ana ang gusto sa Dios nga mahitabo diha sa atong kinabuhi. Kaya matod palagi diriha sa atong gibasa so katong sa buhat nagaingon diriha na sa diha nga nakabig na, sa diha nga nasugdan na pagpamuhat sa Dios ang kinabuhi ni Saulo. Ang iyang gihimo son nagwali siya sa pulong sa ngalan sa Ginoo.
Ang tingali ang mga tao itong panahon, nangahadlok sila, uy, mao man yung maglulutos. Mao man yung tao nga mupatay sa mga magtotoo. Mao man yung tawhana nga ipanggunalan ang mga magtotoo, mga Kristohanon. Niya man siya diri, basig takpo na po. Malakot na po na siya. Posible nakadungog si Pablo ang istorya, si Saulo. Matod pa sa itong gipasa, misamot Ginoon. Ang iyang kadasig sa pagsulti mahitungod sa pulong sa Ginoo. Misamot. Dili kalikayan nga diya sa itong pagkakristohanon. Doon ay mga hinungiho. Doon ay mga butang. Doon ay mga pulong. Mausahin mo abot sa itong kinabuhi. Tingali, bebeayon siya. Tingali, karon si Kuan mo ni sa una, ano man yung gamaldito kayo ni nga tao. Sa una, grabe man yung isugag sinultihan. Karon mo, bayot naman yung tawana. Murag na bayot naman eh. Sa una, grabe isugag man eh. Musultin mo, sigaak man eh. Grabe ka isog. Pero kung doon, hinayan mo. Pinabayot naman yung mga nangalagad si Ginoo. Usahay ba yung mga tunay mga usahay mga pagbugal-bugal sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Muna na po ang nasinati ni Pablo at ang mga panahon. Pero wala, misamot hinoon ang iyang pag-alagad sa Ginoo. Hallelujah. Wala kinahanglan tayo so ang piling kaalam, kahibalo nga iya sa Ginoo. Kaya kung wala lang sa itong kinabuhi so gisot tayo ang atong kinabuhi niya ng mga panahon. Idugang na ko dili ang mga ison din sa may tungod din kaya ang atong kinabuhi ng mga panahon. Sa atong kinabuhi karon ng panahon samtang gigamit ta sa Ginoo naghimo ta og mga pagpugas. Pagpugas unya may maani, no? Kabantay mo mga ison na ang pagpugas ang pagsultis pulong sa Ginoo usa na kapagpugas ngadto sa tao. No? Okay. Akong basahon diri mga iso. May tungod niya. Matod pa diri ang mga kaiso. Din sa dili sa pagpugas iso. Matod pa diri kaya natong mensahe karon nagisigot man ni mahitungod sa pagbadbad, pagsulti, pagpugas pulong sa Ginoo. Tungod sa mga butang nagikinahanglan nga mahitabo ni sa akong kinabuhi. Matod pa diri mga iso. Matod pa diri. Sa din sa pinadayan mga igsoon ngayon. Si Jesus mingon, mubalik ako sa dili madugay nga magdalag ganti aron ihatag sa tagtag sa sumala sa iyang gihimo. Ang gihimo mga igsoon nga buti pasabot nga kanang gisubo ka kung unsay imong gihimo sa subo sa Ginoo. Matod pa diri ang mga igsoon. Matod pa diri. Kung sa kapangutana nga nagayman. Unsay datong hagit diri sa matag usa ka nato nining atong kapanahunan karon mahitungod sa kamaturan, mahitungod sa pagpugas o mahitungod sa pag-ani. Unsa may hagit sa atong kinabuhi? Unsa man siya kahagit nato nining mga panahon? Ang una-una itong nasugtan nga ang Diyos dunay pagpanginahanglan na kitapod na. Unya ang tao nga gisugo sa Dios aron sa pagbadbad pagpugas sa pulong sa Ginoo. Ingon ani sa panatong kinabuhi nining mga panahon. Usa ni kahagit sa atong kinabuhi. Una-una nga angay natong panon mga iso. Primero, nagay mo. Kahadlukan gayud nato ang Ginoo tungod kay dili gayud kita makalimbong niya. Di ta makalimbong. Kahadlukan nato ang Ginoo tungod kay dili kita makalimbong kaniya. Nga ang buot di pasabot diha sa atong pagpangalagad klaro ug insakto
ang atong pag-alagad sa Ginoo. Dili ng pagpakaaron ingnon. Kanang klaro sa pag-alagad diha sa Ginoo. Ang ikaduha mga igsoon, kinahanglan nga magbuhat gayud kita og maayo tungod kay dili nato mausab ang resulta sa atong mga binuhatan. Dili ta kausab igsoon. Kung unsay resulta sa atong binuhatan, kung naghimo kag mga butang nga makapagapos og maayo sa tao, kana dili na mausab. Mo resulta gina ngadto sa unahan mga igsoon. Ang ikatulo mga igsoon, kinahanglan matudpad niya. Kinahanglan nga mag-amping gayud kita kung unsang klasiha sa mga binhi nga atong ipugas tungod kay mao gayud kana ang atong pag-aanihon. Magpili ka kung unsa nga binhi ang imong gipugas igsoon. Kung nagpugas kag pabalikas, kaani ka na. Kung magpugas kag pagdumot, makaanig hapon ka na. Bisag unsa imong gipugas nga dili makapahimaya sa Ginoo, imo nang anihon. Amen? Muani ta anak mga igsoon. Muani ta anak. Matod palagi diri ang mga igsoon nga matod palagi kinahanglan nga mag-amping gayud kita kung unsang klasiha sa mga bini nga atong ipugas. Kung magpugas kag kanang nagbalik-balik na sibilya igsoon, resulta na og dili maayo nga pagpamunga. Primero ang dala, ikaduhang dala. Ang ana ang humay igsoon. Dili parehas ang katason. Muna matod palagi nga magpili ta kung unsang klase nga binhi nga imong ipugas. Kung unsa imong gusto nga ipugas mga igsoon, mo resulta ko na sa imong sa diha nga pag-adi mga igsoon. Unya, sa diha nga nagpugas kay igsoon, kung dili tabunok ang maong yuta, gamay ra pud imong maani. Pero kung magpugas ka mga igsoon sa kaning magpugas ka sa insakto nga yuta, tabunok nga yuta, daghan pud imong pag-aanihon. Mula sa mga butang espirituhanon igsoon, sa diha nga magpugas ka sa pulong sa Ginoo nga gusto nga mahitabo nga himuon sa Dios kasi kinabuhi sa tao. Mao nang mga panahon na. Mao na nga mga panahon nga ang usa ka tawo nakita sa Ginoo nga kanang tawhan na tabunok na ngayot mga yun. Nagikinahanglan imo ng pugsan mahitungod sa mayong binhi nga mao ang pulo sa Ginoo. Yun anak mga igsoon. Muna nining mga panahon na igsoon, hinahinaya na itong pugas. Kanang mga katawhan nining mga panahon. Kaya ikaw o katol, walay kalainan sa duha niya ka mga tinunan nga iyang gisugo. Adto sa Pikas Barrio igsoon. Matod palagi inahan og ang nati nga ang buhat po dito pasabot. Doon ay mga young people, doon na po yung mga men, women, mga bata noon, ingon anak, ang gikinahanglan sa Dios nining mga panahon na pinaagi nimo o pinaagi ka nako mga igsoon. Nga di mo gabiton sa Dios nining mga panahon. Nasabtan ba ko ninyo mga igsoon nga ang sabot akong ipasabot sa mensahe sa Ginoo? Tingali mo rin wala tayo nakuha ang mga mensahe igsoon. Pero ang pinaka-sentro yung igsoon para atong masabtan, balik ka sa atong gibasa mga igsoon. Ang pinaka-punto yun dito na nag-ingon. Kung dunay mo badlong kaninyo, ing na siya nga nagkinahanglan nini ang Ginoo. Sa diha nga nakingon si Ginoong Hesus mga igsoon, dunay tao gyud na badlong nganong gibadbara namin mo tingali tagiya ba ka to kung sa to siya. Pero tungod kay ang iyang mga tinun-an nagtuman sa sugo ni Ginoong Hesukristo. Matulingon sila nga nagkinahanglan din ang Ginoo.
Walay si bisan kinsa may suniling mga panahon nga makapababag, maka-disturbo diha sa atong pagpangalagad din mga panahon. Muna hinahinay tayo son, isulti ang maayo ngadto sa mga tao, ipakita nato ang atong pagkakristohanon nining mga panahon. Kapinaagi niya ng mga ison, mapanalanginan ang ilang kinabuhi nining mga panahon. Dili kay taas ang mensahe ison, pero ang mensahe naghahagit ni nato nining mga panahon. Tayo gisugdan ka sa Ginoo, padayon. Amen. Amen. Padayon ison. Matugbalagi ni Pablo. Iyang ikalimtan ang mga butang nga nangagis siyang kinabuhi. Iyang ikalimtan na niya. Kundi nag-focus siya sa mga butang na para sa Ginoo. Kaya ang pagdagan ni Pablo ison, matupad sa Pilipos 3:13-14. Pumagismod ka pagdagan mga isin, na nagpadayon siya sa pagdagan. Doon ay panahon na matumba siya. Doon ay panahon na masama ang iyang mga tiir. Doon ay panahon na grabe na yung kapuyas pagdagan. Pero dilibuti pasabot sa literal mga isin, sa espirituhan ng mga butang. Doon ay panahon na medyo kapoy na iyang pag-alagad sa Ginoo. Doon ay panahon na murag wala na ilang ipadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Pero matupad ni Pablo, ni padayon siya sa pagdagan ngadto sa unahan nga mao ang dag-anan mga kaibigan. Kapoy. Musugutan sa dili, kapoy ang pag-alagad sa Ginoo. Kisa may kapoy. May kapoy? Kapoy ang pag-alagad sa Ginoo. Labi na ang imo una-una mabahin sa mga butang nining kalibutan. Mabahin na natong nuna sa mga butang ni ining kalibutan nga mo'y panahon mo'y hinungdan nga usahay maikalimtan ang mga butang espirituhan. Mabahin ba? Nga mo resulta nagkakapoy sa pag-alagad sa Ginoo. Wa na may lamay alagad sa Ginoo. Di na lang siguro tanong sinbarong nga sa mga misis, darling, kung sa'y palawag sa imong asawa, kapoy naman yung alagad sa Ginoo. May lamay sa mani. Bati ka na ison. Dili kay kamuray ni bati anak. Kung nagbati mo, nibati ko anak. Grabe na pagbati anak. Kahuna-huna na ako, bumundang ison. Kahuna-huna na ako nga. May mga pong ganahan, anak, dili. Resulta na siya sa mga butang no say mabahin diya sa itong pangunahon. Pero mga ison na mga panahon na ang mensahe sa Ginoo nagapahinumdom sa itong kinabuhi, nagikinahanglan nga mahimutang epektibo at ubangan sa Ginoo. Amen ba mga ison? Mahimutang epektibo. Baka yung ka kasi pamaya kong buhatan na mahimutang epektibo. Ay simple kayo. Paglakaw, uban. Ang taon na. Maglakaw ka. Uban ang Ginoo na makita ang Diyos diya sa itong kinabuhi. Amen. Sa itong kinabuhi sa tao. Dili ka mo rin isultihan, dili lang ako. Kitang tanan mga iso. Doon na tayo mga kaluyan, pero ang pulong sa Ginoo, maunay makahatag na ito ka ng kadasig. Maunay makahatag ka na ito pagpahilundong. Kanang mga sultihan na po unsa angay na itong buhaton des pag-alagad sa Ginoo. Kaya di man kita magamit iso. Wala, dili kita magamit dining mga panahon na. Kung ang atong unahon mabahin at ubangan sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo nga mahipokus pa nining mga ayaw, di ta mo pa may sa pag-alagad. Kaya na itong pagpangalagad nining mga panahon na mga ito. Pumugot na tayo ba sa mga pangitaon sa dagan sa itong kalimutan karon na kanang abot ng pinakusog galino sa kanang mga sitwasyon. Pakbata kayo baluan na. Ang ato lang na hibaluan nining mga panahon na. Ang sa may atong nahibaluan. Para sa mga Kristohan, ang atong nahibaluan ang mga Kristohanon,
adunay kasiguruan. Kung siya magapabilin nga mahimong sulundon nga nangalagad ka na sa Ginoo. Mga ito. Murag, usahay gani mga isutihan ka lang. Atong oras man, alas man nga istorya ito. Kining kakapoy, kining kaluya sa itong pagpangalagad sa Ginoo. Ingunan yung nahitabo sa diyan na medyo murag wala, naluya ko may paglalagad sa Ginoo. Nang naluya man ko. Tungod kay doon na yung mga panahon ng akong mga panguna, mapokus ko pagtanaw sa akong mga anak. Pila ka ba kong anak, anong mga panahon, mapokus ko sa akong mga anak. Na wala ko yung income. Magkagulian ang akong panguna-una. Sa akong na yan. Berka ko yung marabot na ilami iyampo. Mubati ka sa ibuabot na sa punto ng atong batiyon. Mo na ilami iyampo. Lulabi tayo yung mga kustuhanon nga medyo mura o wala na ilami iyampo. Ibu na yan pagampo ison. Ilibo. Pangalit ang pamahaw. Makampo na siya. Ginoo, salamat ng pagkaon ng buntaga. Akong apilon Ginoo ang paniudto ang panihapon. Nuna ba doon ay mga Kristano niya? Eh di na siya ganahan makampo. Mula tipo niya. Ang pamahaw makampo pagkapanito. Di na lang siya makampo. Pagkapanihapon din ang makampo. Gitibo man yung pagampo. Musugot na anak. Dimangkan. Salamat sa pagkaon Ginoo ng adlaw ng orasa from Gadibisyon. Makahatag ko sa kalikon sa akong lawas. Kunya, para paniod to Ginoo, ikaw sa mga panalangin, tarihapon ikaw mga panalangin. Gitibo ang iyang mga pagkampo. Sa mga di mataganahan mo ang puso. Pero dili na buti pasabot. Nga, ma-imperno na katungod yung anak ang sitwasyon. Normal na mubati ta na. Pero ang buti pasabot mga yun, ang pulong sa Ginoo, mo hatag na natugligon, kadasig, pag-alagad sa Ginoo, labi ng butan-out sa kinabuhi ni Pablo sa iyang pagpamuhat diya sa Ginoo. Yung anak mga igsoon nining mga panahon. Kinahanglan magbalik unta, magpanasigon ta, isang kapoy, ilang lahot tayo na igsoon. Tikang lang sa pag-alagad sa Ginoo. Tikang lang, hinay-hinay. Kaya pinaagi niya ng mga igsoon. Doon ay mga butang espirituhan nun na isulti sa Ginoo nako o isulti sa Ginoo sa inyo. Muna hinahinay ka mo balik ang kusog diha sa imong pag-alagad, diha sa imong pagtuo diha sa Ginoo. Muna na ang tulong sa Ginoo. Magampot tayo sa kabahad na ulit mo. Daghang salamat sa inyong mga mensahe ng adlaw. Imo nakita o Diyos sa mong kinabuhi. Imo nakita ang among kapasidad. Imo nakita ang among pagtuo nga medyo kapoy, luya. Apan Lord, ako mga pagampo, matabangi kami kanunay. Nga mahimo kaming madasigon, makabatong kaming dugang kusog, kaliguan. Diya sa pag-alagad nimo. Salamat sa imong mga mensahe, Ginoong Diyos, nga imong gihatag namo nining adlaw. Nga katong mga mensahe ginong makahatag to ng kusog, kaliguan. Nga di makalahotay kami sa mga butang, mga sitwasyon ni mga panahon labi na sa mga kalisdanan Ginoo. Samahan salamat kayo. Ipasalamatan ka na mo Diyos. Pasilunggan ka na mo sa ngalan sa among Ginoo Kristo. Amen.